Mitumaw karon ang laing anggulo sa daw mastermind o mga nalambigit sa pagpatay sa dalagita nga si Ria May Tokmo. Kini human nga gipagawa sa pamilya ni Ria May sa social media ang ilang mga pagduda sa tinuray nga nagpaluyo sa linuog nga pagpatay sa biktima. Gani padayong padayag ang pamilya sa pagduda sa kalambigitan ni Jewel Smith sa kamatayon ni Ria May. Kahinumduman nga gipatay og napalga na lang sulod sa usa ka karton si Ria May ni adtong Hulyo 17 ning tuiga. Sa social media, dunay mga screenshots gikan sa usa ka biyangkali ang nagpakita nga buhi pa ang biktima ning Hunyo 17 sa kadlawon. Sukwahi sa impormasyon sa kapulisan, nga Hulyo 16 napatay na kini ni Simeon Gabotero iyang hinigugma. Taliwa ni ining mga mitumaw nga pag-angkon sa pamilyang Tokmo, gibarugan sa hepe sa Labangon Police Station, Police Major Angelito Valicer, nga maoy nangu sa investigasyon nga sakto ang ilang gihimong pakisusi sa maong insidente. Gani ang mga ebidensya ug uban pang forensic result ang makapamatuod ni ini. Tamo ang screening sa informasyon kay naminaw mapugwato iyang live. Pati na itong ingon niya nga CCTV footage nga naa kuno siya CCTV nga ang taxi kuno na si Jewel. Nakaibaw naman ta nga ang kanang lugar sa gilabayan sa Patayng Lawas usa ra ka CCTV ana ga atubang nya ang kanang CCTV nga ga atubang dili na siya pangsyonal una nga nang mugtan-aw mi nga layo sa tinuod ng iyang claim nya do na po siya i-claim nga matud pa niya ang biktima kuno naka-message pa niya alas 2:30 City. Makita man na dito sa messages nga gi-upload nila sa pamilya sa biktima. Kanang alas 2:30 City ug kuhaon na nato og reckoning point ug kana manggalit granting sa kwan for the sake of argumentation nga tinuod nga buhi pa. Gikan sa alas 2 ngadto sa pagkakaplag sa Patayng Lawas, alauna man to, alauna kapin nya nakaadto mi dito alas 2. Ang Patayng Lawas pag adto na mo sa crime scene na ana sa stage of decomposition. Ang istorya niya nga naka-message pa alas 2:30 City lisod kayo nato tuuhan ang iyang statement nga naka-message pa niya ngano man. Gikan sa alas 2 dili pa taon baho ang Patayng Lawas ana nga time. Bisan pa ang pinakaubos o salabutan nga tao dili gyud makaingon nga anang time mabaho na ang tao. Gikan sa alas 2:30 City naka-message ibutang nato alas munay last nga time nga naka-message siya, namatay na siya, alas 2. Ipuhon na to ang oras, arira na sa mga 11 hours. Dili pa baho ang Patayng Lawas. Kay baho man ta nga ang stage of decomposition, mag-start yun na arena sa mga 24, pasaka na siya. Mibahad sab ang hepe nga kung mapamatud-an nga di tinuod ang mga pamahayag sa nito mga witness, andam sila mo pasaka og kaso tungod makalawgaw na hinuon kini sa proseso sa kaso ni Ria May. Advice minimo, madto ka dito sa laing law enforcement agency, ipakita tanang ebidensya nimo kay matrace man na nila ngadto. Adto na mahibaw-an na mabakak baka uwa. Kay og namakak ka, mao na po nang tayong mga matagan mi og hustisya sa mo ang side nga gatinarong mi og kuan ani, ga-investigate mi ani nga kaso na ana tanan namong ebidensya. Kay nga mo ang primary aim ani nga kaso mahatagan og saktong hustisya ang biktima uban sa iyang nagbangutan nga pamilya mahatagan sila hustisya nya karon himuon nga instrumento para mukita dili na pud maayo. Sa laing bahin, ang suspect sa pagpatay kang Ria May nga si Simeon Gabotero subling gibarugan nga siya og wala na lain pang mihimo sa pagpatay sa dalaga. Ako rin nagbuhat kila to. Wa ba ka pugsa sa pagpatuguan? Wala man. Ha? Wala gyud pugsa sa pulis wala. Wala. Ang So imo jud kusa gyud. ang kon ko kay nabuhat kay di na tinuo rin. Gibayaran ko. So, di yun. Wala ko bayre. Di mo sabi mo ang pamahayag gyud. Basta sa korte mausab na namin yan. Dili. Ha? Di mo usab. Hugot na yun na imong hagwan. Final na yun na. Oo na gina siya. Nasayran sab nga gawa sa kasong giatubang ni Gabotero, nalutsan sab kini og warrant of arrest sa kasong robbery sa Dakbayan sa Toledo. Samtang awhag karon ni Valicer sa katawhan nga kun dunay may mga impormasyon og ebidensya nga mahipo sa bisag unsang hitabo o mga kaso, mas maayong likayan ang pag-post sa social media ug angay nga idiretso kini sa kapulisan. Muangyo mi ninyo nga ug naay mo offer ninyo nga kunuhay mo tabang idangop ninyo sa sakto nga agency. Adto mo sa law enforcement agency nga makatabang. Kung makatabang man gani ang ilahang
informasyon ug tanang ebidensya nga naa sa ilang posisyon. Tabangan ng aron matagan og hustisya ang inyong igsuon. Dili na to pwede nga ato lang sige o pakita sa social media kay dili man siya mangkatabang adto sa law enforcement agency nga sakto. Nya sa tanan pun nga vlogger nga gusto lang nga mukita ani nga maong kaso, hinumduman nato nga ang namatay babae naamoy mga igsuon nga babae, do na pun mo anak, mga kaliwat ginikanan ninyo babae. Dili nato maayo nga himuon natong instrumento ang patay lawas para mukita ta. Kini ato ang kinabuhi, lumalabay ra ni diri sa kalibutan, mutuo ta nga naay langit ug naay impierno. Dili maayo nga magbuhat-buhat ang istorya para mukita lang ta. Kini si Mary Francis Lynn Kaayon, alang sa My TV, Cebu.